May kay uta na to karong mga bay. Uta na to karong mga bay oh. Sari-sari ni. Pansit pa. Mga bayaw. Aso pa kayo. Oh. Sari yung utan ako. Dami ah. Berada na. Berada na, berada. Sari mga bay, so gulay, pansit, sago-sago lang. Air pulyo. Kalamit din sa akong bukid, kadang ay utanon din. Utanon ba? Kalami ah. Daghang gini utan ako karon mga bay. Init tayo. Lamig kayong gulay. Utan ba? Paborito na ako dito sa among bukid. Sana ako dito sa akong uma. Utan yun mga bay. Sabaw. Pagkananam. Init kayo, init. Di na, sagol pansit. Pulyo nga bayo. Labi kayo. Lahangkid dia sa akong tapad sa umaga. Gadig pulyo ah. Ngawag sa kabuk. Dirada tag may mga bay ah. Bugay ko kawag na ning gulay sagol pansit ba. Bag utang ligo lami kay tao utan.
Mm. Lami agad. Lami ni pansit sagol sa utan mga bay. Lami sagol. Babay, mati na!